Ana sa katawa mama si kumiyaw na masa. Si kumiyaw na masa na ayagan libo ko mama. Na di kuyagan. Nakanibso niyan di pagpakawatan. Ibarat na utaga Marawi na o kumamaya kasong sa Manila. Karon yan niya tuunso. Kauyagan niyan. Kadi pagkakadin sa Marawi kaputay kada ka kanon ibarat. Naba na mga barko ad na mga plane. Si kumiyaw na masa, kalakad. Na kumano makatimo sa Pirak, sa diyan ni kakuyagan, namiyaling sa waleran, namiyang aroma. Kung makabangon sa walay, damati, peliyo pamangka, hindi nila kaukman, sukatan mga melangan sumiyati mo yan. At ibang abang kakadnan si karoma, nga daga kaniyo. Namilalayag din puman, miyaw masukabayaw Allah, miyatay. Minibalita kay karomani na si karoma nga namiyatay, kabalpan si kumiyaw naman sa mga silpon, napakarisibo ka. Mito ko namin yung marakagi balita si karoma nga namiyatay. Nagapakaya kaya patay karoma nga miya kapatulan at kami ka sa raguna, bungabu, ato kawe. Minikubur sumama, nano ko na mga dusa niyan, ada niyan na mitubat, doon karilay wala, nabsiksaan si ko, kuburian. Namiya kay sa ko na alungan, na minitarag so siksaon. Minitaragun so, siksa. Na inisin so mga malaikat sa kubur. Aino tigyan mitarag, so siksakan. Na aya pitero ng mga malaikat na tigyan na siyugo kami o Allah. Aitiragami so siksar ka. Kagitigyan na adun ko nawata ka, iman to, na pituntutian so agama. Mana miya nga di. Na iman to tigyan, na miya nga di, na yan miya so sa madrasa na, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ginamoy miya na diyan. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Na miya mas kanya no balas, o kaya tuntutuwatayan si ko, kuburian. Allahu Akbar. Nadasan pan so bismillahirrahmanirrahim. Nadasan pan so Fatiha. Ay puno ba mini pedun? Maka sa surga so amayan si kuburian. Nadi ko ni mangingisi. Agito mama. At tigin na daman tigin na wataakan. Ay akan tigin kaya pakabangon sa walay. Nami at pirwira nun, ako tigin ko makabangon ka sa walay, nami arbang kasi karomang ka, nami kabaloy ka no. Na imadutigin na suwata ka na miyarimbid si darudupa ka na inimbawatay na miyakala to na miyaraw takir balig na inidulugyan sa madrasa. Nakaututigin na miyanadiyan so a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Na to na imiyaswa uloks amay kasuwatay na miyakalangag sa Quran. Gito na mataguto a'udhu billah. Ay puno ba minilangagin sa Quran? Pira mga aday balas at kiyuma koloksyan ami kukubur. Anta ka amay kami kubur sa loksyan. Ay panubagay na wata ka. Namiyagimam. Pero ikakaw na balas. Na kayo man isa na mukhang pera. Di na nato kabaya. Kakabayaran na engineer. Kabayaran na LPT. Kabayaran na ETTY. Kabayaran na mga tarpaulin. Apo makakuha sa mga pera, tabi-tabi. Kasapan so paduna haram, makapakapopo niyan. Tabi-tabi. So kaya sumana ka na ingad na penutulian. O tigyan ko wata ako. Napakapilas na ko o nanimalok sa kan. Kasi kumay po sa 40 ragun. 50 ragun. Kameloks ng musya kyuto. Natagsira na ingad. Natigin na sunga sa Marawi. Na pag-iskwila ka. Tigyan kaya yan, ama, di ako pilas. Bako buntigyan, pangadi. Pangadi ako buntigyan. Tigyan yan, kagitigyan namin ang adika, na di akan sa kapunggastuan. Nakaman to? Ay akan tigin kabaya, nang buli ka professional, di ang kabaya wakang buli alim. Kada tigin na kakuasaan. Siko may kapat pulo, ragun. Ngayon ang tingin ng mga ustad, o da kanduri na dipagakan.
Nah, maka pas adegan nasa kagitu mamu, udah pernah mati, nah dikapekakan. Udah pernah kenduri, udah pernah masakit, namanya kape, nah dikapekakan. Nah kagitingin namanya ngadika. Nah dia ngasih katigian, penggestuan. Nah sekarang mamuna, ini tegelian di suka pangadi, kami bulu-bulu ganian kegaga na tigin nabi, bokoban kilas, kadian kegaga ginawakan. Nah kagitingin, dia ko di kilas, na ya pitiroy amakan. Na ilangan man tingin sigiraw. Miya kapasad, nasukay niya na pira 10,000. Katay miya kang balay sira, nagiraw. Lagi naman buti ginisuang ka. Nangaman to? Nagina ni betad ko miya po sa 40 ragun. Ada pa na maadeban sa dunia. Ay kuno ba iman to? Atantod na, miya adeban sa. Aad na kito nakapsukayan, okay na haram ba din? Nagkatong na naka sa oman sa wala na magatos, 2 gatos, 3 gatos ngibo. Pas gatos ngibo. Ang kami katiro ka kanon, aso tigin so 1 week ka kan, nayakan ko aperak na pipira ka milyon. 1 week. Na pemanik tigin na ko na perak na 3 milyon. Nasi ko sa ulan na pira ka milyon. Sa polo ang udo. Emang buongan niya na haram. At iba sugay so presiding sa 1 milyon nas kaini sugayan sa 10 2 milyon. Batano di katawan. Kapag ay mga watay napakatarga niyo. Lagi dia kuteng ka. Kawara ano ditero na igira na kinagi na ditero na pakalaan yan so lagami nga di pakato. Neme so na makapasada ko sena. Dia yang sebutin lagi mga wata maranaw. Kaupo naman si itawo si Mina, nakatataiwan siran. Kaya di tadawain, kasumamuso mga loksa maranaw, nalabog. Sakano mga loksa, labog yun upan. Tabi-tabi. Pagbangan, nabasiran sulsa masakita. Nanda silang kumakadun. Sabi tingsid. Dia penawi dah lagi mga masakita no abita din sa mga untudo sa liyo. Nantunay siwa mga maranawa mama, rosiran din kakadin. Na sala ko sudi mbama, na sala ko sudi sigupan. Na ayang akasulsa masita mi akar sirsik. Na desap kele so lebihan, kele auratian lang nakambeng ka. Nani kasudiran kamat. Ate sila o mga loks. So sambayang na puno ba sa mga wata? Di masusuay man to. Kadab kailangan mga wata. Ala diwan si ko kapagagama. Asiyama agu si ina nairan din bubul ka din sa materi lagi TV. Napiagabangan na si mamusi na anyan bubul ka din na mata niya nun. Na si mamusi ama na bubul ka din na mata niya sakit tanggul. Na inin kasusama masikit na may kamata. Nah. Baka man lang aguwata ka, ay hindi ka pagbangiron, na miya nakat kasi kung tuda ka, na miya kasong kasa, masigit, da. Nataglit si ama, nagima mo mga watay na di ka maisasambayan. At ito na bapabunga sumangga sa santol. Buklo si ama sa simba, kapir si wata. Amatamatang ku Allah. Kaso mga wata ka, na may lay kairan, adi ka kada sa masgita, suwang iran. Na si ama napa sa sator, si manguda napa bubuda. At ito na. Malagi-lagi sabaw. Subhanallah. Si mamu si ina, marites. Si mamu si wata yan, tamagidaan. Kabaan ito na. Miya kaparak-laks. Kami lagi-lagi sabaw. Subhanallah. Yan di mana kita tarawih. Di mga wata na tunay sunod na tarawih. Ay kikiniran sa masjid na playground. Rosiran disusunto ka, rosiran ditipu-tipu. Itarawih. Na di ka pagkaiman. Naso ka sa mga simbahan. Igira akad. Lagi daya oras. Ilaman sa mga wata. Paano susuaniran? Paano susuaniran? Iuntod. Daab kailangan di magali alibet. Anak, nasa simbahan tayo, umupo ka, behave ka, okay? Sige, nay.
Nah, taman sa miya kala nagito inimbiyaton. Abas tasingbahan na bata din naka ginawang ka. Nasumaranaw. Inawi na niya nagyang ka isa kadusi na wata yan sa was kita. Nasumiyong sa paganayasap na nasusunto ka kanusan. Allahu Akbar. Banyan pitura ka kadungasan natin. Mas kita eh. Makanintay ta. Dia. Na den yan masabut abas ta masgit na kailangan na da kasemuka. Sambayang aya. Sambayang tano sa masgit. Nada. Ino mga daya. Miya kurang sukambi itong ranaw. Kasarami nilapot yan suwatay na miya pasada. Kapira ka pag Islam ka dala butangan ka. Mailay nga suwata, mailay nga suina na mag-abaya. Na suwata yan na bilangata. Diyan na isibutin. Sa kabing sudya surga. Na si ama na di man ang bayang sa subo. Na suwata yan na manguda na inawan yan sa walay at tuturo ga sumisig. Dito ka. Adi ka indawa ulok wawata kamay kaalungan na. Maori. At kinaya Allah na siya makan na ibu di sibay nga di kami niyan din bukaw. Nah. Tika aya buwa galibok ka nagi ginawang ka ipagisir ka sa mga wata ka. Napiad ni ka pasang ka sumimbasi ku Allah. Na kung di mga wata ka na mga dadaga, niya ka dagdaga lang dawar ka makanaraka ka may kalungan na maori. Kato yung asagi wata ka nasa amin nilipot sa dunia. Narir ka? Ipagisir. Panamar sumrano sa kang babawata. Kami ang kadag-dag na ipagisir ka may kalungan na maori. Subhanallah. Naigirap kay lay tagi mga wata iman to. Lagi dun sa mga rago, mga nguda, tabi-tabi. Si kurlimo, agurilaw Allah, kami ang kadag-dag na pagkanaraka ang mga maranaw. Ay kadaglan sa mga nguda na to na. Dipsisan ba yan? Kadaglan sa mga babay, tabi-tabi na napagida niyan. Ini tamangad ina, ini tamangad ama. Kaya buti urdungan lagi ginawang anak lipatan kagi mga wataka. Agi mga wataka nasumpa to amal ka amay kaalungan na mauri. Umapia na mapia, umarata na marata. Subhanallah. Dakanop tigin min babawata namiya kapili ako sa mapia babay. Air kanusiyep. Lagi sa matay ako anta ka di ako makadiderpa. Ikadua, piliin ka sa mapia angaran, suwata ka. Kailangan na suwata ka na mapia angaran. Naigirap kilay, tagyang kaya mga tarpo liman to mga maranaw, napia ka mamsagi mga angaran. Adin pia ngoa, adin pia morot. Makumarakan suwata sa madrasa, basta dengaran akan nagyaya, tunay maana niyan, isi nga solok sa ka. Kadiyak na nankata, nanan pia urot angaran. Diya na mga abda-abda, sabutan niyo. Agyang kaya abdul aya maanan na oripen aya maanan niya na oripen na aya buwa patot aisumpat saan na sumangangaran na mga sipato Allah Abdullah Abdurrahman Abdul Latif Abdul Jabbar Abdul Hakim ginan bu isumpaton sumangangaran na sipato Allah sutig tanwa 99 names of Allah. Na inoy mato nagkatulong ka Abdul Rayyan or ipanirayan. Mini tama nagyang ka eloks akapya ka paguripan ka. Suwata ka si kirayan. Na may kaalungan na mauri at tiluan wallah ginanawata ka na Abdul Rayyan na sunga kirayan ka ori panganyan rokong pa sa balas. Napang niya mo na makasud ka sa surga. Na mini tama nga din lokos askan indo wawata at igin na si amakan manimingiran rakan. Yada ka, kamiyak kala ka pa na ko to. Nagyang kailangan ko nakingangaran sa Abdul. Naupun nabapansi ko 99 names of Allah. Na panabnarin ka, hey loks, akasambi na ginanangaran wata ka kami ni tamang kano amay kaalungan na mauri. Abdul Rayyan, Abdul Jabir, Abdul Naif, mini tamandan. Subhanallah. Mataan. Kaya ka mamsagi ngay mabubutat tinoy man to. Ikatalo, akabenar ka wata ka, wa yu'allimuhul kitab. Ipeng daw niya nun sa Quran. Pitiro ka no, madakalaya pa ka naraka. Man to na kadaglan sa di mataw matya sa Quran. Na. Natalod na kidawar ka wata ka. Dapili sa mapiya ina. Kasi ina ka na miya taman tomibo.
Mia taman dumarpa. Mia taman sumemang. Nadad nalabutin si ko mga watayan. Subhanallah. Si ina na mia taman tomibaw. Na may kakeng kami. Na tunay tirin o tangan no sa tinda. Hado ko na kay kami kasunga ko sa Iligan. Katibo kami. Aw. Bamay ka di ka makatibo na di kita rusutibuan. Nagi yung mga wata ka. Uda ka. Ang tunay kiniran. Piya ka mamasa. Agyang kay beta di man to. Nagini na italo, akabenar ka wataka tigi Umar bin Al-Khattab. Ipamimili ka sa kanin sa mapia ina, pilihan ka sa mapia ngaran ag ipungdongon sa Quran. Na iman to, agyang mga wataka na matatago sa eskwela na taka sa madrasa. Miya kataw-taw mag-ABCD, na di mataw magalip. Miya kataw-taw TikTok, na di mataw rumoko. Niya kada-kada ala pagkakata ka. Subhanallah. Niya kada-kada ala kisaan amay kaalungan na mauri. Niya kada-kada ala mga mukhang pera. Tabi-tabi. Ketedini lagi dunia. Na mata-mata nung mga makatedagi dunia. Ada makatedong mga king. Dan makatedong mga sulutan. Dan makatedong mga presiden. Naskani ketedong na purpose. Ya kamamsa. Kung maayo yagyang kaya talo, kakabina rawata. Natunay piti rawata. Siki Umar, Ya Amiral Mu'minin, innahu lam yaf'al syai'an min dhalik. Hay dato ami, na mata-mataan, asaginan at talo, akabinar o mga wata, o abiyan, na dead na pindalibukyan ng apyaso, isa. Nadaw ko niyan piliin sa mapya ina. Nadaw ko niyan bagi sa mapya ngaran, nadanyar ka kan pangandawin sa Quran. Nakata, pagalinuwata. Tigyan. Amma ummi, na si tigyan si inakan. Fa innaha amatun kharqa. Si tigyan si inaakan. So tigyan si opiyang aromay abiyo ka na inaakan na makura-kurang. Makura-kurang. Maana, so tigo mga maranay mo to, kurang sa sipot. Mabang ano na mga maranaw? Diba, ginani gidilitiro ng mga marano, giraso to na malo mabuti-buti na tinitiron, kurang sa sipot. Ayat tingin na piyang aromay inakan na kurang sa sipot. Uayyaru biha daima. O iputigin kung makala ko, nayar ka kan tingin ipawing o mga ginaway akan, nasiina ka na pumutungan. Allah. Bana ni pure, iman to na sa mga marano na miya buli-buli. Ilaman na ginasutaw na napawing yan, era nung ibitelo. Barato na po, panipong tira ka. Lapo. Umalakay mata, malay mata, bulukad. Ipawing ka si kutaw sa pawing yan, agu ipawing ka sa mga loks yan. Siman si ina iyan na baliki sila. Siman si ina iyan na maging denaw. Siman si ina iyan na tausog. Hafsiran man. Naman to? At na si kumyan, si kumasa o mga sahaba. Na ipawing ka sa mga loks ka. Siman si ama iyan na buta. Siman si ina iyan na lapo di pakalalakaw. Nagi mamugi lagi dagiwata. Ayat tigin na piyang aromayomi na makura-kurang na ipawing ka no mga ginawayakan. Allahu Akbar. Kani meswa, makadishtaraha abi minas suq bidirhamain. Gitigin na inaakan, naklaba matag makura-kurang, kaya pinapakaasalian na oripan. Di pesaan. Na piya masai, abi. Na so oripan si kumyaw na masa, nasan sa ikidiyang kaon. Api ada ka na makawing, nakapakaya marambang ka. Kaoripan na ka. Na ko pamasa ni abi, namiya rambang yan, namiya kabalusiran, nasa kaniman to'y watairan. Na inaiyan na oripan, na makura-kurang pa. Okay lang ibarat to oripan, amapi ababay, bright ibarat, na kay oripan pa na makura-kurang. Na, kutigin ko mimbawata ako, katay sumapi ang arano, na kutigin o mimbawata ako, na inikagoda ko yabi. Inikagoda ko niya, kaino ako mabaloy. Ino ako, mabaloy. Kayo po kabayain na si, oripan yan.
Asal kap kerembangyan. Ugi namanya masuk ka bayo Allah na ba sila ben niya ka beloy. Nasi kumyo na masaba na mga laglag. Bubusan na kaso. Wata kada. Hataman sa miyawagad si inakan inimbawat ako niyan. Nato na miyaswa na ini kaguda ko'y abiakan. Na ini betumian rakan na jo'rana. Ay mana na si gubasatan na tiga nga. Ilang aman kay ini nga rin si kota yan na tiga nga. Anto na isala o wata. Banyan sala ami adin sa dunia. Napingaran kapan sa miya karata-rata ngaran. Ada makapilih sama pia ina. Na ini ngaran niya po natiga nga. Natigyan. Walam yu'allim minal kitabi harfan wahida. Nakatetigin na miya kala ako dan. Miya raw takod na kirbalig. Na dia kumataw matya sa Quran. Ya Allah. Minitama nagyang kaya Loks. Ay ini nga rin si Kuwata na Abdurayan, ori panirayan. Na miya kada pa naramik miya kapasad sa college. Na din mataw matya sa Quran minitaman. Natunya kumaturo to wata. Na duminingil si Umar, sudah to si Kuwamayan. Faltafata Umar ila rajul. Na sumiyangor so Umar si Kuwama. Natunay tigin wa qalahu ajita ilayya tashku uquq ibnik wa qad aqaqtahu qabla an ya'uqqak wa asa'ta ilayhi qabla an yusiya ilayk. Miya katalingo makarakan adi nga di penuh nasi wataka na maratar kay adat. Nas kabustigin ipagampaganay marataw ni adat. Napi marataan kanian ugay na una no to napi marataan ka skanian. Kami ang aroma ka sa marata ababay. Pingaranan ka sa marata angaran. Nadang penpang daun so agama. Nakapapatutan ang maratar kay adat so wataka. Kadang onbugan sa mga kabenarian. Hay ka ama. Has kay ina, adi ka di penon, asi watakan, adi ka niyan di perangitan. Pagatawangan niyan, simbang ganian, ayah pakai sir, ini pangdong mga desu agama. Katabi-tabi, kaso di magi eskwela, nyaid mga waro si ko mga loksyan. Kasa eskwelaan, nakanabong di pamangdaw so kapag adati si kumbala loks. Nasa madrasa, wata-watapan si wataaka. Na yung ni pumangdo, na si ina ka, na si ama ka, nabunsi sa surga. Miyak kalalar kay kabenar, sumbal aloks ka, bali na ba si ina ka, na panabnarin yung ubang mga prata, sirang kano sa ginawa. Ano ni pumangdo? Sa eskwelaan. Sa madrasa. Nasa eskwelaan, ayaron ipumangdo na kan dunia. Kasayaw, kapangideda, kapamangidaan, kandarwa ka. Nadigab ka mamsa. Ang ginawata ka na makomar ka na talopulis sungay. Kaya di pang duro nakapunara ka sa eskwelaan. Tabi-tabi. Abayo sa lima, sumiyaso-en so agaman na sa eskwelaan. Kabukod estudyante. Ira mga foundation di, mga program sa eskwelaan na nakasayoron. Yang agi wata ka na yasing, aya dancer, na ini video nga pan. Ay do, yang kasi, naraka. Proud na proud benatapon suwata sa kasayaw kapang ideda. Nani post dem sa Facebook. Yung suwata akan yang api kasayaw. Kini mo pakabago-bago raw na tanong makanaraka lang mo. Mataano ka sumya karata-rata ni mato na kay Leo na mapia. Kaya bibi dagi mga utak tanong. Asumara kasi kumiyaw na masa na iman to nabantugan. So pawing si kumyaw na masa na iman to nakalibihan. May ni iman to nga dipupuli sa mga baboy. Dipupuli sa mga baboy. Na kumakapas sa board exam, na miyag posto na sa mga loksiyan. Compliments, Omi and Abi, we are so proud of you. Ilan nyo man, so di ka tirining o mga pulis, sana miyag ka nun. Kamang silan si kulapot. Nauna niya na mama, nalikod yan na. Mama, nagiyid, nararabi, nalangon niya lapot, namapasad na ito na.
Naikiran ditirining na mama, na pwede na langon mama. Allahu Akbar. Ino pangaday sumarano sa maratabat. Batano kumyan sa baboy. Ino tano kaday sa maratabat. Aso kagaygay ang mga baboy alalaminan. Kadad na. Pakailero no? Sa mga inay na diba? Pero sa mga inayo, lalaminan. Dagay na pakailay, rakiran. Kasi siya po sa mga baboy. Kaya sa mga baboy sa sumurapan sa bulawan. Ayabo pagkaider ka na so pangaromar ka na imang to na so mga babae nakikidi sa mga dagangan ay paparada sa kilida kalsa adap na mga kumbungin na kilipan sa mga siko. Aurat yan. Hey mga lokas. Ino ka nini ka Kristiyan eh. Ino ka day sa maratabat. At katano niya sa mga inayo, amayo, na di pan magabi. Na kailan siya sa sulda? Walay. Nato ni miyaswa. Asiwata ka na piyakasong ka sa iligan, na dangad kay pan. Tabi-tabi, na di nga kata na siwata ka na miyawagata. Sa marawi, pere, karisiba ka na message, chat. Ustad, pamangani kamera ka sa musawer. Di na to. Ustad, so padami sa dorm na miyawag ipagidaan yan. Miyawag ipagidaan yan. Piya ka mamasali mababutad to ni man to, piya ka laklak. Aso matagtanaw di ka bantayan sa TV, kumiyaw naman sa iman to na manadang aka. Anabuntis ng kanyang boyfriend. Na iman to napadigan sa dorm. Din kailangan sa teleserye. Napadigan sa dorm. Na ustad, ayamas worston, ayamas marataon na biubusyan sa watayan. Nasid ustad sa dorm na pukilay mi dun. Na di katawan ng mga loks yan. Na, sasana ka loks. Asiwata ka na iahaw niya kayo sa kahirapan. Di. Buong ano niya na? Diyaman. Na ustad, na subsubre nga panuto, na miya bubusuwata, na miya kaputway sira naman na pagidanwa. Na pangusetan na mi ustad, na yapan marangit. Diya, bida kala. Kapangusetan ka sa marilibat, na tunay pero niyan, di kami nga totoli ka alin. Nakatoli ka alin. Pagkila lang naman, na so alin na di pangusyata. Langon tanong niya, dadag. Dahil na pangusyat sa masjid. Dahil na pangusyat sa mga seminar. Ulit na ron, mga dadadag. At yung kadagdag ka na alin na mas madakal sa madadadag, ay puno ba sa mga alin na gumina ka? Mangusyata, o di tanon na ki, madadag. Naku na babay tabi-tabi, may ugat. Na inakulay. May ugat sa watairan. Nadilan ka tao nga inibubusyan. Na si kusud dapat rago na pangadi, makapira maugat. Na makapira mabubus. Mga loksa, tunay suswaan niyo. Ha? Tanto nga biyukan, suwata ka, kadi nga din, ikay po. Niya, karaguraguri man ito agibitad. Kagiwata ka, nakatay ko na di piliw sa walay. Ama Iran, niya kapipiagiwata ka, di piliw sa walay. Uwahay, di piliw na mapapano a GC. Low polo a GC, nalangon na piliw, nalangon na mama. Iniuso ko nag-iya face, ano ba? Video call, Di ka kata na siwata ka na kumaka din sa kwarto niya, nalangon na rin nilangon na mama, na video call pa. Si kumiyaw na masa, napaganud ka sukipan. Napasagad ang ina ka, pangaton ugad, nelo ka gawi Na iman to nag-touchscreen, din na pa ka nagun. Ay nakatayo nga si kuwata ka na ba totoro, gagapun pun mag-headset. Ini tama na yun. Ay nakatayo ko na siwata ka na miya kapepe kadipuliw sa walay. Mga lokas, ini na cellphone ni wata ka o di nga nan masiyap na yun ini nga kasi kuwata ka nakanarakan yan. Now di ganyan idaw may kalungan na mori. Si kumyaw na masa naasar ka di lumiw suwata di lumiw sutaw na mawatan si kufit na. Katunap ni paglilin ka sa kwarto nga medyo. Iman to na piya si sa suldo walay na piya ka sultinuso fitna sa ginterwa dunia. Nakapipita-pita na piya ka sa TV na lang mo na murka. Nataman sa pagkaturong-turong na murka. Napkilay wata ka amin ng bang subabay ang sumama. Na ininipa ka na nakaparang bang umama gubabay.
Jadi kagak mau sama manguda apa ngilu basa pagi deh nian. Namanya usuk penagi yang ayat tibitano ayat tabkil na di mager kama mama babay. Namanya kadang mami mo tambak lagu tumbuy. Napipili-piling ni ranon mambu. Obay ran mga data. Kaso bakla nami mata sa sabuk na piyak atas sa nabi na kokoloran pa na miya kalotototok ni atar. Asi untuk kay pake lagi kebala pinigo. Na si mambu de ni araga nabunian da betadi sa arnagi rarabi nga para di kile sa rarabi. Oh. Ani ba? Siyensa mama da rarabi. Nagumanguda pagalot sa ano ta mama. Na may mangidin sa mga baboy. Matan kasubur atano sa magda sa barko. Abot ano ben bukelid. Miya kadakal sa mga ulama, na miya kadakal sa mga turing, miya kadakal sa mga madrasa. Nato nabatan na ba niya kederudus. Nabatan na kipuno kabatan na ba din? Kederudus. Mas makapipiaso butad o mga loks tano ko miya unama sa kadagay da ulama na mapipiya ginaweran. Na iman to na miya kadagdag lamur ka. Nadita na kamamisa ditunog sa tibaw Allah. Da sa bagyo, nada sa linog, nada sa miya kayaw-yaw. Nauri niya na, ya Allah, inawaya. Di kayo nabsisang mo, yung isa kawalay. Napkamamisa ka, nung ano to tibaw? Allah. Piya kamam saging nga mamabutad ka na iman to. Nasa kaama, sa kaina, naudi ka pagadati o mga wataaka. Nadi nga siram sinditi, kas kay malaa, kasunitan. Ada nga kiran bitan so agama. Bana ka to naka wata miya kaswa absembag niyan so ina iyan da kaini pang doron sa madrasah. Apa ka na naraka? So kapsembagang ako loks ka bari labaw so ina. Nanda ka pakatong sa sembag sa mga inatabi-tabi. Di nga di kelas. Ada kiran pang doon so kaploks. Nadi ka mamasa. Agi na ni betad ka. Kahit na mala, akya sabapan sada kapag adat yung mga wataka, naska ina, saka ama, ada nga kilan pang doon so agama tano agama Islam. Ginan so katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in. Umanisa na pagipat. Umanisa na pagipat. Saka ina, ana pagipatan na ka. Saka ama, adna, pagipatan na ka. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Una umanisa, na ipagisuon so ipatan yan. Ipagisuon, miya siya pa kanta ka na inindireno na ka. Wal amiru ra'in. Suda to na pagipat. Wal rajulu ra'in ala ahli baytihi. Na so ama na pagipat niyan so sulda walay niyan. Wal mar'atu ra'iyatun ala bayti zawjiha wa waladih. Na so bae na pagipatan niyan so walay o karoman yan agus so mga wata yan. Fakullukum ra'in. Nalaw nga na pumagipat. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nalang na kami pag-isa so nganin ang pagipatan niya. Nasa kaina, minisarigir ka sa sulda walay. Tunay ka naging matusag yung mga walay, mga music ka. Anta ka Quran. Manin sa naisin niya na ginawa niya. At tunay ka nagsag yung mga walay tano, TV. Alam ko tanong mo miyang mga sa TV. Niya sugat tanong mga TV, tuberculosis. Anta ka na mga wasyat. Ang takap ka na mga guni-guni ang syaitan. Kaya ka mamasagi mamabutad tuliman to. Kaso mara salita no kung maakapatay. Niya bimbantan waktu itu sa dunia. Kaya tuloy Ibnul Qayyim rahimahullah. Adin ko na dua katawa. Ano ko na derudupa. Mimbelag. Mimbelag siran. Naad na water nasa katawa mama. Manguda. Napiya ka pili o judge aska wata nanda kasum antay pili ka teros iya maka anta kakiina ka nasuwata mama na den dua-dua na niya pili na si ama yan si ama ini pinili yan tigo kali na inairan na pa kasabar ka kaya piniliwata ka na si karumang ka. Si ama yan. Giging nga ba ya mapasang maungangan ni malayla ano ni ba? Maungangan mapasang. Tigyan na kale
isi nga ginanawatakan, inun yan pilya si ama yan. Tingmang bukali, narimang udah, inu nga pilya si ama ka. Tigin, kasi ama akan, na di ako niyan palalabutan. Dalabutin rakan. Ape di ko minigas sa walay, ate di ko simbayang. Dalabutin rakan. Naro ko ron buling, kaan ako kabuka eh. Nanong abos nga mo di pilya si inaka. Si inakan makasusugo dyan simbayang ako, pangadi ako, pagnaw ka, giraw manaya. Na di ako kapudukoon ako ki ina. Nasi ako tigin ki, abi kakabubukaan ako. Nasukali, tatas tanggungan no, lipat pansukali. Natigin nakagiginan ni sabok, nasi kako si kasong ki ina ka. Karon so kamapian ka. Ape si kuturilami, nakadaklan ro kami. Si kumanga moritami sa turila, na isa ba pa di kapakaturil na so mga ina-era. Mga ina, matanina, asara man na maturo so mga ina, namon tanong katuro insyaallah. Na kayo magapang ganay medidog na so mga ina. Ngayon naman ito mga bulagi ng mga ina. Pero nung ako na-comment kaon, panambayang ka, tunay tigyan, nga totoli ka. Nato na panipitiro yan, sa kabang nga masisiyap susambayang ka. Igirama na dito ka di mangusiat, na di nga pigiles kaniyan, ay nga kuha na so, katiro yan. Kaya pangiluban na ka na perpi ka tao, na hindi na pungusiat to. Kapangiluban ka sa tao, da karibatan yan. Pangilubatan sa tao adi kadusa. Nama ko masupong mo sa diya maat. Alim, dahil dusa ka. Amada kan 20. Adi kasi po mo siya. Kabaya min alim adi kadusa. Then nama ko matama sa bangkit. Api sa kan namya ala ko dusa. Ngagon yung pangiluba supong mo siya tada dusa niyan. Na di kan uli mangiluba sa tao dapat maadno Allah. Taman sa bangkit. Ugrid nakambubagi sa wasiat. O miyali ka namya ribat ka. Natirong ka, asar mo makaukit sa umangan. Natarimang ka. Nadi nga pigilan ito na betadakan. O pagilan ka sa betadang, nadi nga tiriman sumapia, katirokan, tanong ko na sumapia ang daawan. Nas kanya naman, na umadalidag mambu, na importante na may ako nga sumapia katiruyan. Naknabar kay pangisi. Agi miyang usyetra ka to, na inilay nga pa, sinumadalidag at ang matuturo di. Ayar kay pangisi, na ito nakinuang ka, sumapia katiruyan. Natunay pitira ita belagi rababay. Lagi ti nakapamagantanan. Tunay kapamagantaro. Isiugo ka Simbayang nga peso kapamaganta na dapat sa buta. Belagi pa nabulok pa no. Aya kapamaganta na pagaloy na kan so pawing ka. Natunay pitira kita miyang comment. Turduang ka so kapamaganta ko to. Di kasugusa mapiya. Na mitero dan udiar kanan irila. Tingnan na mata ni manto ka. Kyoto panwala sa mga puso tanoy man to. Jadi tayo terima sa wasiat. Ilama nga sumitiror ka pa na simbayan ka sa 5 wakto na nga pan piya karata. Teron ka sa panginga sa orata ka, di yung matotoli ka. Kailangan na subkribat na matolik. Kamay ka mo maatiyubo. Nanto na sa kaniyang bu. Ito na langon ta ng mga plagras. Milyon yung marawing. Balang na mga taga-maroy, nadarwa ka. Di, madakal sa mga pipiataw. Nadasiran makaato si ko mga baradusa. Nami ako masutiubaw Allah, naging na maroy niya totong. Na bumya kaligita sa mga pipiataw. At ama ko masututong na wala ini alim dirumpad. Lapas, ang giwala para ribat. Tototong namin sa tamo ka, harambo. Niya ko masudugan. Niya ko masudugan. Nga wala ini ustad dirumpad. Si tanong sa nga sumpa, matay ka no dahil. Ako namin sunod din. Niya ko masulinog. Nga wala ini alima dirumpad. Agyan kaya pati TikTok. Totong linog damis ka no, ano mamatay lamon. Hindi. Makaw masutibo Allah. Belagi sudin diskuan. Abuso. Maskit na langon ka umalinog. Na. Apia so walay wallah. Nada makaligtas si kurarang ito Allah. Nasawalayin ka, bawalay Allah. Walay di bisang bayan. Nasaan imaw na kaulugan sa niyog. Si anan si ko tiyuba, rarang ito Allah. Nasiman si ko limo Allah. Rangkong? Di pa mimili.
Lawan namin daga-dagang. Lawan namin kalaba. Lawan namin ag-study. Namin ating ano sa board. Mga estudyante, lawan namin kapasa. Lawan namin katamok, may kap na kali. Ramig niya, taga din makap na kali. Ilang asoling mo, di pa mimili. Lawan namin galibag sa opisina. Lawan namin promote. Ramig kami atay, miya ka-retire, dakan ma-promote. Miyaling ka, soli mo Allah, na din yan di, pamimili. Nasotiyo ba? Rangko. Nga tunay pero nung kadunto tuloy kami, kailangan na matuloy kami sa kaki. Amang umakararang ito Allah, anak na ba? Saka bukagin na interwa, tunay niya gaya, barangay, Barason. Barason at Barason. Barason, mau matan at tiuba sa Barason, ibarata. Gitu adib siya sambayang, si Ramboy tiuban, laang mo tanong itiuban. Ino kailangan suka-sugo sa mapya, buka sa parsa, marata. Mga pipigay reportante na di tanong kapag ikaw din. Subhanallah. Kailangan suka-sugo sa mapya, buka sa parsa, marata. Natunay miyaswa, nasis kanya piyakasong. O kali kina yan. Kasi tigin si ina ka, naroon ka pasok ang mapian ka. Subhanallah. Ang nasa katawa ina, ini si Alim. Alim, sumangawatakan, na di kan dipukawaan sa subo, na di sila din pumagnaw. Tunay suunakan. Lango na siwakan, puka-pukaw mo si Randa, na di sila din pumagnaw. Na tunay tigo Alim, ina Iran. Nagini pa mo siya to Alim, so ka-importante o, asan ba yan? Natigin na tunay suunakan na may kasuwatakan, na din pumagnaw. Laang mo na ikiniyag kaya, di siya pumagnaw sa subo. Tunay pitiro lagi Alim, maungangan na Alim, mabright. Di kinairan. Amay kasuwalay niyo, na pagkatutong. Amay kasuwalay niyo na pagkatutong. Na sa mga wata ka natuturog, nasara ka mapukaw nga. Ay, pag naw ka, pagkatutong tanong na, dipindiro ka na. Pago ako sa walay na, baka no di pumagnaw. Ang tunay suwa na ka, arami ka din, sa puwatan. Nang buwaan na ka, api akong buwan niya tay. Nasar ka di matutong so, wata ka. Aw na amay ka tutungan sa amay ka alungan na maori, na inawa na ka. Ya ka mamsa. Ani mas malipadis. Ani mas masakit. Giyan kaya apoy sa surga, gi apoy sa dunia, anta ka apoy sa naraka. Apoy sa naraka. Sa dunia, na matutong ka na may pasan. Ya kay sa isa ka matutong. Nasa naraka, o man malunit. So kubol ka, napakaputol manwala. So kubol ka, natutungan ka man. Na malunit, napakaputol man natutungan. Nagitun, dayon sa dayon. Nakataon niyo, so apoy sa naraka, may panutul. Aso koto-koto o apoy. Nakataon niyo koto-koto? Igira-gira, so apoy ako makadag. Natagul ka sa sulimang ka. Na sumagagudam ka saya, kayaw o apoy yan. Nakanaba man ito apoy yun? Nagito sa pumunto sa ito na? Koto-koto niyan. Nakinuha ito sa naraka, napiyakaw kit pa sa surga, na inlidensi ko, lawas sa igruan mga tanggaw. Kau gitu ni inuit sa dunia, nakatutong ko na dunia. Koto-koto apoy sa naraka, inlidensi ko, lawas sa surga, nagubuwita sa dunia. Naginan naman to apoy tano. Naginan so koto-koto, apiyakatanggaw sa surga, naginam namawit sa dunia. Now di kagaga. So apoy siya sa dunia. Ay paano ba may kalungan na mori? Na miyagaga nga din. Adi nga bukaw sa wata ka sa subo. Pati ka na ino kawatapan. Ino mapia kawatapan. Kan malayang. Kaya buwap ka nagutan na. Alim, ato may suota sa mga wata na mas mga ladi. Sa kata, kagida nga kiran pamulan kung mga wata siram mo. Kagima na mga wata, napikya pa makalairan. Naupo na mo na si kung mga puso na nakalaksi ko mga loksir na napia ka po nagyang kay atapo. Napagadatang iran din. Lagi di po natin man to. Kapag ibarat kami tiro kami kapasad sa Saudi, ibarat bu, maptiro kami alim, ibarat bu. Nakataluan tayo nata, napungulutan ta. Kapit ibarat niya kalaataw. Ugay na girada nga, kagi may pamular kami, so kapkababay si ko mga loks. Kapag adati si ko ina, gusi ko ama. Nasa ka, naudanganan pamula si kuwata ka, kung may tusiran pan,
Ada nga kailan na pranagin. So sambayan, may makala sila ng mga tonggal. Di po makanaw. Napukaw nga kailan naman sukang bula. Api ada turong na ila nga kami makanaw siran. Paana benar kad lokos. Aindo akad agyang nga mga wataaka. Subhanallah. Nila man sukaw nga nagito alim. O matutong siran sa dunia, nadigad miyog, karami ka siran bawaan langon. Pakaperengarangan ka sirampan. Na may kaalungan na mauri. Niyatigir ka na matutong siran. Di yawida kaliman to. Ipukaw si ko mga watas wiskwilaan. Na din ipukaw susubo. Ipukaw ron sa wiskwilaan. Karokon sa future. Nakalilipat talaga yung mga lok sa mga mukhang pera. Ayat titu a future wataka na o di surga na naraka. Ginambu. Kapiran sila nung sa dunia. Makatrak sa naman sa magatos, ti manatrak. O ginadami katrak sa magatos. Na napakatrak ang kasiram sa magatos. Na nami akakwasiram sa sukay 1 million. O man gawi, ka na bumataguman sa ulan. Na kumabuso ng puro ragun, na pakaritay siran, na patay siran. Na tunay miya so ka. So forever, na inisisabi nga sa temporary. Kapiran siram sa dunia. Tabi-tabi, ilan naman naging pumakaritay sa gobyerno. Tunay kiyo niyang kiran, langon sakit. Ini bagay nga langon na oras ka, sa opisina ka, sa gobyerno, ipun sa alas 8, taman sa alas 5. Tunay ni samira na ka, rayuma, diabetes, high blood, kidney failure, stroke. Allah Akbar. Namiyap-nop-no ka pa na utang nga GCS, pag-ibig, SSS. Naramig kami yata, nadakan mga tipid sa utang. Na, mukhang pera. Naso Allah, nagumuraw kaon sa satiman buwalo, na miyaharamkan sa naraka. Satiman buwalo, kalabati ka, isa kami nira, nagumuraw ko na ka, Ya Allah, magan mapano, Ya Allah. Nati ka makapano ko sa napakasulo ko sa surga di. Agi na sumiyaloy sa hadita, piya kaharam mo Allah sa naraka, sumata agumuraw akalakyan si ko Allah. Lagi dunia, guro ko yung si doktor. Doktor, ang sakit. Nila buto kay doktor. Ay isa pa na malay sakit na si doktor. Oh, niya tayo si doktor na diabetes. Isniya ka mo sa doktor, oh. Nadanyan masya pa? Nasa ka na yung asasarigan na si? Ay kaso nga kay doktor. So nga ro na maputiro dinis, niya tayo. Niya tayo si doktor na stroke. Naroko ron? So, nakurong chika pa. Ada yan machika pa? Kira nga siya rin naging dunia. Tabi-tabi. Kaso nga kiduktor na kadaanan. Ba na kinagay, panang bayanganan mada. Tawa ka na kasi kuwala, panasbik ka. Sidga ka kan mada. Da, ay na magan sa magan na, kaso nga kiduktor. Sa kuwan, sa palao. Mata naging marano ko, miya drug sa gaya dunia. Mataan. Ya kamamsa. Na mga inakulay, mga makulay. Ayawi da kaltano iman to, nagyang mga watatano, nalangon makwa mapia. Langon siran belo yung mga wata, ap kababayang ayran. Bayaw sa lima, sa linyan kabayo sa watay, na muli mapia wata. Manalangon yung kabaya, makwa mapia sa mga wata ayaw, na aya pa kaysa, anda pa kapoon, sumapi awata. Anda pa kapoon sumapia wata kagi pangarap taniman to. Upama na muwater ka sumapia wata askaina nebu kabibimbanan reka ay buka sa sanudan reka nagiselpon ka i-check out na yan. Lazada, Shopee, TikTok, Shein, Temu. Nasa mambuaman na lang namin yung mga pera nakotuwa isumin sa GNT. Tiga sa wata ka na muli ang mapia. Wata kasi kami ataman sa cellphone. Anda pa kapon sumapia wata. Apmbelo ya alin. Mbelo ya hafiz. Asi ina iyan na muuntod sa pipira ka oras sa Facebook. Sa pipira ka oras. Ugay na din yan kilulog suwata yan sa madrasa. Nakabaya ka na si wata ka nang muli mapiyawata. Subhanallah.
Anda pakapo nagi mapi awata. Asia mayan namanya taman setur. Nakabaya yan na si watay na makwa mapi ya. Na makaw masawata na tingin na, hey wata, anda ka sumiyong saging mabubasalungan. Igi namin mula ako. Alagi sa kadi ka mamuli siya toro. Na. Kadi ka may layuwata ka o baka di pa na benar. Nasi mabusi wata ka na da? Pa na benar. Inumin baloy si wata engineer. Kasi ama yan na? Engineer. Miya na benar. Katigin anak masuwa. Suka pasangi. Abi. Si mamusi wata ababay namin baloy at teacher. Kamay lanen so panagunta manina namin baloy mabuha? Teacher. Anta ka doktora. Kasi ina yan na? Doktora na tingin na makala ko nakabaya ka na si ina ka na masuakan kami kapasa-pasa nga doktora. Nasa ka na mo nakabaya ka na makapasa-pasa ko ikang buda kasi abiya ka na may kapasa-pasa nga kasetor. Na. Kabaya ka naman buo na makala ko na pare-racing ako kasi abiya ka na pasa sa kubo. Nama ko makasawali na di ka ditinotaro. Eh mga wata, panabunar ka no? Karami kami putay kiinaiyo. Nadatano na makuha mapia. Si karo maka nakoto si sakilida karsa na di magipanginguto na di marites. Nas kamu na di setor. Ande pa kapun sumapi a mata. Ilalangag ni nalang una buklo. Mataan. Ande pa kapun sumapi awata. Dada to nawata. Maungang nawata. Asutamok na si pigilangan sa giyang kaya mga restaurant. Mga appliances. Langon na di kailangan ng mga pagigimo. Ugid na di ipaginrol sa wata sa toril. Di ipaginrol sa madrasa. Karong anurong kakwa mapia. Ano pa ka po nagi mapi awata? Ay ni pa kanaw na disinta isumbala loks. Miyatay ka babay. Di mamuwi ka rumah miyatay ka bang? Ano ba ka poon? Ay ni pakala na sinta. Ay ni pakala naskanwa derudupa na di kanu dibunuh-bunuh. Namanya kau mamumugi wata, na kau tanan ini suntu ka. Naisian kau teacher, ma'am, bakit yung anak niyo basa guliro, lagi nakikipagsuntukan? Di makasabang isuntuk sa kaama na di nga disuntukan si inaiyan. Niya lang agyan. Si ama inaiyan kau tumnya black eye. Ay niya nini pakala, miya kau mamumusawanay, sa eskwela niya nuntok, sa madrasa, miya nuntok kasan, sabutan sa sulda walay. Nagito ni pagawin doon wata sa liwa walay. Makatong kasawata amya kapas-apas ang ikasinta. Ilang nga kasusulda walay na alam si Randy sinta. Nasa kato ko na wata mga kindir, mga elementary. Ano ko na partira ng mga wata? Miya ko mako naging miya ka puro akit, alagid ka puro utaw. Naso mga wata langon kong miniro sa wow! Kick! Antay di mabubaya sa wata, antay wata di mabubaya sa cake. Naan ko nasa katao baburaga minisangi na sumiyujud ko. Sumiyujud. Na akong sila kon miya mamasa. Di ko no to titsira. Takulay, ato na to. Ino ko to sumujud. Alam ko na wata na tigin na wow. Tigin na, sitigin si inaakan. Ay na yung tigin gugoy sa sulda walay. Naingira pa kanag sa mga pipi ang balita. Mga pipi atutulan, nagsujud. Tadi manalamat si ko Allah. Ini balitaw na si kuya, namiatin sa board, namia kapas, namagan sa magan, ya Allah, alhamdulillah. Niya ko masiabi, pun sa lalakaw, amawatan, na si abi ka na mapipiya, na mawid pun sa malapirak, kailangan kami kasujud. Ini pang dura ka ni Yomi, abas ta pa kailay kasap kebabayan na ka, pagkano kasap kebabayan na ka, nasujud ka na, palalamat ka si ko Allah. Nailagid mabuti na ginanakik, na kebabayan na ka na, may lalamat ako si ko Allah. Ngayon nga so ina, madrasa, iskwilaan. Nga ko na ibkilir ka, miyaw taman si kuwan. Mimbila gaman siran. Yang araw maman si ikado. Mipulago yung sira naman. Katangatan, ginan so bituan, katangatan. Ginan naman ako, bituan naman nanan. Iya ko mamamusuwata sa eskwela na marites. Ginanaw nanta ako kung busa may tama. Ginan man sukuan, pel sa eskwelaan. Kao to. Marites, marites. Subhanallah, mataan. Anda pa ka poon sumapiawata.
Aininderay noon, obon mi pamangdo so Islam. Na yung ni pamangdo, nagyang ngayakan dunia. Doon pamangdo so kang bilang ataw, aparangay sa mapia, kaya ni pamangdo, nagyang ngayakan dunia. Anda pa kapoon, nagyang mapia awata, ini bagay tanuron so, cellphone si ko kababalian may to panawata. Nadatanon ilay, ato na hindi pangilayin. Sa ginana, cellphone yan. Napiyakalakilak ka, agyang kaya cellphone ni man to. Kaiman to, naiman to, siyip si kumangawata na so, cellphone. Aya ibutay si kumawata na cellphone. Gumura ako sa watan, inibagay rin sa cellphone, na inipakalawata na cellphone. Na miya kataw-taw mga idida, miya kataw-taw siyaw. Kaya inipakala na cellphone. Samarawi. Nabangan penutula si kumasaw sahaba, masaw mga ulama, iman to na samarawi. Ad na miya ton rawata, amatang idedian ben na walo ragun, anta kapito ragun na miya kalangag sa Quran. Miya kalangag sa Quran, ada pan masak pulo edad. Bayan mga loks na alim, di. Ina yan na doktora, na ama yan na nurse. Ina yan na doktora, na ama yan na nurse, na miya pakalangagiran suwata iran sa Quran, ak nabasiran mga alim, aguk nabasiran mga alima. Tunay sabab, mga pipi ang mga loks. Kasiran ko na ira sa sulda walay, na daw ko nakausar sa cellphone, nabudak na TV. Da si ko naguda TV. Airan di ka cellphone, na igira suwata, na tuturugan. Igira tuturugan. Na makadaw suwata, na iran na laka nakitab, di sila ni mamatya. Nato na miya suwata, kaso man suwata na di mamupya. Si Rox Kapi. Nato na si Wamuwata, api ninyang kabat ya kalima-lima ragun. Miyang masakitab, namamati na lalakat niyan, namamati na, Nahihira na tumiyawag, uli na nasil, anatek sa kailang na masabog, naipsi pangiran si kusil puniran. Kapara dipkilay wata, na miya kalaswata, na damili niya na, cellphone, na ito na miya swayan, kakitab, nataman sa taluragun, patragun, napakabatin sa mga bababa ang mga ayat, na iman ito na dama sa puluragun, na miya kalangan sa Quran. Kagagabis, aswata na makalangag sa Quran, na dama sa puluragun. Iyugin niyo kasi ama yan, apa si ama ka dato na kira miskaw man. Kasi ama yan na dato na kumawiyag na di tanong yan kalilipatan na kamakadadawag tanong sa pera ka. Na apa si ama ka dato na ilanga ka sumamote na miniragskawn. Na kiyayugang ka sa kanan wata ka drug. Naipuno ba so looks na mapian na sa wata na mapian na miya kapiya ka pugundas yan. Nanda pa ka po nag-imapiawata. Amay kay inimbiya ito na cellphone, na inimbiya ito na TV. Na. Makala na ito ni kabayan. O may makala ko nakabayan, nasa kang si Tanggul. Allahu Akbar. Enyan kabi na mga nakaper. La ilaha illallah. Ayang siya po ko, nagkakaturi Imam Ahmad, rahimahullah. Niyan di panutun si na iyan, akyara sero ni ina iyan. Tigyan. Pinikilangag ni Omi kasi Imam Ahmad nawata ilo dama yan. Nailaman naming bawata sa miyak kalalaa ulama sa interwa dunia. Nawatag matag wataa ilo. Na ino makapas kamapya ina. Ino sa kaina. Asar ka maturo ka na yun siya lang tanong miya turo. Nakikita miya nadug lang tanong kinadug. Pinikilangag ni ina akan sa Quran. Nado ko patigid masapulo edad. Pagang-paganeron. Ikadua, napukaw na ko niyan sa di pan makataling umaso, sambaya nga, subo. Dapan susubo, napukaw na ko niyan. Kaya no to, kamargan so kapag na si ko inga dilang, kami katangga-tanggaw. Ikatlo, na tayo suan niyan, na ipakayaw niyan rakan so ig ay pagabdasakan, kami katangga-tanggaw so ig. Kadi mag-ay so ig. Na itinda iyan, napakatanggaw niyan man, akapakain na ipag abdas. Ikatlo to. Ikapat, na mau masusubo. Mau masusubo, napakapkimon na ko niyan, pakambangalan na ko niyan, nas kanyan mamutigin na pagabaya, nasa pangsabuntal, napagunutan na ko niyan sa masjid. Anak ko makapangadi. Kasi kung yaw na masa na, ayra nakapangadi na, kasi bayangan sa subo, nataman sa luhur. Kada eskwila, anda madrasa, si kung yaw na masa. Ilang naman na to? Si anan si kung yaw na masa, ad mambumiyato ni man to. Di kami di panutun, isa ko mga guru kami sa Saudi. Gitigin na miya po sa kiapan ng gawa Saudi. Kasa Saudi ay ni kapakasudan November, taman sa February. November, December, January, February, nakadaklan sa mga ingod sa Saudi na manananggaw. Niya nananggaw.
Sipan si ko mga padaing dun, nasuig na di mag-ice. So mga pamamulaan na pumatay. Naan po na mga tao pumatay, kadi pa ka ato sa puso Iran. Napia sa puso Iran na mag-ice. Ana Pilipino ron. Ada makanaw. Ingkay no to, kada makagagas sa puso yan, na isa pa na to migas. Kaya so nga nakan sa Pilipino, na OFW, na pag-opisina, si Kuwalera na manunugas. Na tangob sa miya kakapakapala tangob, kadad makaato. Sakat tanggaw niyan roo. Miya katanggat-tanggaw roo. Kasakat tanggaw niya na puta ikaw. Na miya kay sa tigyan, na sumiyod ko sa masjid. Asubu. Napira bitaw ron. Talaw-talaw kami. Sa kani, ikatalawiran. Sa kani, ikatalawiran. Na, miyang ilay ako sa masjid, mga alas sumasigitiran, kagapangay sumasigitiran, nagyid na madrasa, masigitiyogid, ni kalayan. Na, miyang ilay akin, nagyid duwa katawawata. Ada mi raw suwi dito sa Sapolo Ragun. Nakilala ka, nagyid to duwa kataw. Knabairan ini mga wata. Knabairan mga wata. Kailang instano iba to. Kilala nga sa mga tawro, ago katawa na ka sa mga wata iran, lok sirano. Naginatingin na pada ka na duwa kataw sa masjid, naknabayran ini mga wata. Na hinisinakan siran. Anda siya biyo. Ino kano siya makaumaa, subu-subu, miyakat tenggaw-tenggaw. Ada pa na pa diyo. Tingin na si Ome. Si Ome. Piyo ko kami niyan, na inidulog kami niyan sa masjid, amiya katenggaw-tenggaw, amiya kalibu-libuteng. Anda ba tigin si Abiyo? Totorogan. Ngele niyo si Ama. Anda si Imam yo. Pero di simbi ang igira subu. Skano buki bilalu? Na bilal kamati nga kada taro sa tabuk man. Nailangan man nami kama sumubang sualongan, miya traffic. Ando to miya makapunsi kung mga kuburiran? Napalila ka kapang iluban yan so risky. Na danyan pagnawi so Allah kung subo di mamamagay sa risky. Pagupisi na, kaan kasukay, na di yan nakatawa na mapita na medyo ka sa galibok ka kinuha ko no Allah. Di ngay kalak so Allah. Kaya ka mamsa, adi pagnawan so risky, na di pagnawan so di mamamagay sa risky. Si pagpun so risky sa masjid. Pagnawi nga susubo. Kaan ka kaanawi so mga pamamagayan no? Allah. Ay pinakamala na sa surga. Pikira ka man, subsimbayang sa dua karakata sunata subu, khairon minad dunya wa ma fiha. Mas mapia di sudunya, gusto lang na taguin. Subuanan sumisimbayang sa dua karakata, subu, ay tagakan ada kon madusa. Anto na mga day belas o para luwa subu. O gito na isa ka dunya, ay punabasun so para luwa subu. Dengan katawan so kala, ay mugayo Allah. Na kay mas miya tumuyan so ulo na iyan. Mas miya tumuyan so tangubiyan. Agi mga ngunguda di mamag-gym. As 10 ka kilo. Nagyang kay ulo niyan, amalay ulo. Nagyan na makan ako subu. Na ino kapakang betong buwala, may kalungan na more. Miyaw mga so gym, miyaw mga so palaro at tournament, karami gagyasungan sa monay, namiya kasungam sa pantawaragat, namiya kasungapan sa mantikaw, kaparabu sa tournament, nagyaseringan ka masig na nga mauma. Yeah, kada nga pa makapangadi sa wata ka, langon nawi da akala. Subhanallah. Anda tigin siya biyo. Totorogan tigiyan. Totorogan. Nanay ka sungir ka na may umiyo. Tigi umi, na makasabang kung so alungan, napnayo namin sa ako, na ako nasuan namin, napmbatiya kami kung sa Quran. Iya lagi dia mga wata, na mamakala ini, na mga pipi ang mga wata. Mala ay imbalasiran si ko mga loksiran. Subhanallah. Ino, kanaba aya pangilubaan, kanaba ipagisi na wata. Nini ba, ay na ba ipagilay na suwata, ino makuha mapia. Aya pagisunan, ino ka makuha mapia. Niya malasabap na si Inayan. Si Inayan. Saan nakuturila ko sa Bagyo? Antay may notrakan sa Bagyo, si Inakan. Ha? Ay di mamipisi ko bangalakan, ay ka kami masasabag, kadita mamudawain si Baba, pakasurgan no Allah, di mamusto. Ay ako makadun sa pusto. Di ang ginagawa kalipatan, kada amakan. Kung ka pa nga di ako sa Madina, niyan kaya patay. Na saan na di ang naratan na ginawakan, kaya insyaAllah, ibigay ron no Allah, nalaon na bala, saan nalaon yan bu? Makuko, kato nininrolakan. O di so? Perak ya? Ha? Napikiraman, saan nilubi matao? Pero gyud kaso anak na inged.
Nasa kano pira kano miniraw tanu sa magatuso. Nalaw na nam kumasi ko kuburian insyaallah. Na, mili nga suwata ka mapia investment. Matay ka na may tataro so amal ka mapia. Nakalida nga mamu matay ka na miniba ka giwata ka tayla ka. Na misusubat ka si kudusan yan. Subhanallah. Na pangilubangan na suwata ang tunay sabab. Kaya kaliliw na so, mga ina, katabi-tabiya, nabukobon pa nabiya, kaso ina, ay pagambagan na yung madrasa. Eskwila anwata, kas kay pagambagan na yung teacher, nas kay pagambagan na yung ustad, mga wata ka. Ino pamimili ka sa mapia babay? Kapya kami atay, naupun mapia subabay, akaromang ka, di niya nindirenon, so agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Napanabanan tanong, mga kakakulay, mga pagarikulay. Misugutan o si kung mga watatanong. So kapagagama. Na pagampaganay. Ako pinakamalbud. Ano yan katon? So agaman yan? Saya sa madrasa. Saya sa madrasa. Na piyakarata-rata sa ginawa. Aso eskwela na palangalanganan sa bagar. Tamo ka. Na so madrasa. Ako pa kay duwa-duwa gato si enroll. Pero enroll saya. Magato so. Nauman sa ulan pira. Da. Now. Pigiraman si kusulda sa ragun. Naibupangin ka na, magatos, naipang daw si kuwata ka, nakasurgaan na ka, kasurgaan wata ka, kasurgaan niyo, makuha mapia, manaya, na, to, singay niyo siya iskwilaan. Araw di siyaw. Narumya mangide, narumya kanji, narumya kaugat, tabi-tabi. Subhanallah. Mataan. Kadita dawain, kakabayan, na makakuha sa malawalay, api kagya pa ko kitiyan na haram. Ano kagimatay siya biyakan? Ito kailangan yan, walay. Tunay kailangan na hilux. Tunay kailangan yan, bifrandeng. Ay niyan kailangan na sa mga wata yan na kisumpatiran si ko amaliran na mapia bala-bala sang kanu Allah. Sama da kala mapia, panginin tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala at tariman niya raktanong. So may tumala ang mga amal tanong, irili raktanong. So may tumala ang mga dusa tanong, tariman niya raktanong yung kay kalilimod tanong, panginin tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Akataya miyakara ni ranin sa Ramadan. Miyakara ni ranin sa Ramadan. Kaudi February 28 na March 1. Udi February 28 na March 1 dipindi si ko kakailaya si ko ulan. Na may laya 20 kada 29 na mata February. Na may laya 27 na aya po sa tanong na February 28. Na udi may laya na makapsempur na tanong na March 1. Udi March 1 na 2. Sambu sa gina na talo gawi miyakara ni ranin na pira pa ni putay sa giyang kaya dua ulan pira pa ni putay kataon niyo ano adna iman to amiyay lay sa ulan na mapita na pumuasa to na masubo na ano pa na miyatay na miyaw mga puasa miyakapusa si ko sa gawi nananayaw nila mga katunggas na miyatay miyaling ino pero sa mga na paano ka dun? Pakatili di mo rin ka Ramadan. Ginamataya, ipun ko ipun sa Ramadan, nagugip na putay. Tama sa February, matang ka din kinakasiran. Putay. Ako katawan na napatisiran. Tunay na katawan. Ano siya naman? So, mga lay tama. So, mga lay tamo ko. Sama ka. Karoon sila din. Puta pa. Nakidita. Katawan. Kamataw katawan ni Ran. Nadisan ba sa mga gita. Nakidita katawan. Naskaiman to. Namisampay ka sa Ramadan. Napanaman na markadan. Kau di ka ditira ka. Napakaganggan na ngayon. Kadi katawan naging nanireporing ka Ramadan. Na pera-pera pinimaya mo sa na may mapitain na. Miyata. Naman to.